Init man to gani pa. Naon tawag Steiner. Oh my God. Unsa ni? Spinner? Spinner. Spinner ice cream. Ato tilawan ni ka mga nice people kung sa ilang meaning spinner ice cream. Uy, pa mas Berto? Oh my God. Wala pa si Berto ka mga nice people. Asa ba siya? Ano lami? Asa mo na Oreo? KitKat. Snicker. Be. Ano kayo mo? Lami man. Ano kuya? Ako ulit. Tatalo ko kuya ba? Kana orang. Dami na. May kawat naman ko yung caramel. Parehara ni. Pareho raman. Parehara unsa man imo Oreo ra pod? Ang ako kay kuan. Oreo mo na. Oreo. Oo, ri ang lami mang imo ko di. Nga umig Spinner ice cream. Okay, bye.